Maoning gamit na to nga vitamin mga ka-chicken sa to ang mga sisiw, mga siyamo. So inabutang na to sa Galimax to nga feeds, dayon ginabasa na tog tubig. Ay wet feeding ato ang tirada itong pakaon sa to ang mga sisiw. Feeding time sa atong mga siyamo chicks. Muton kay sila. Kaon. Mao ni ilang pagkaon. Galimax to dayon ato ang ginabutangan og vitamin pro nga powder. Kuha ni sila wet feeding ato ang tirada dire para dali ang busok ng lawas.